Mauto ang pasyon sa atong Ginoo. Maglingkod ta sa makadiyot. Kinahanglan pa bang butangan og wali ang atong nabati? Di na no? Ditso na lang tagpangulikta. Mga igsoon, ato lang butang gamayng pamalandong. Una, giawhag man kita ni Hesus nga mosunod niya. Nakita nato nga grabe gid ang iyang gugma sa tao. Natong mga tao, bisan sa mga tao nga nagbudhi o nagpatay niya. Grabe gyud ang iyang gugma. Mao ni ang gugma nga gusto sa Ginoo nga ato sang puy-an sa atong kinabuhi. Kanabang musugot ag budhian pero dili ta mubudhi sa atong isig katao, mahigugma lang gyapon ta sa mga mabudhion. Sige, lingay mong tupad ning nasugot kag budhian ana kanang wa mulingi mga hudas na sugot. Nya nganong nisugot man si Hesus tungod kay nasayod siya nga ang iyang kasakit o ang iyang kamatayon maoy mahimong kaluwasan sa tanang tao nga makasasala. Pambayad ba? Pangbayad sa sala. Hangtod karon ang kasakit o ang kamatayon sa usa ka buutan nga tao makabayad gid na og sala. Nasakitan ba mo sa sige ninyong palit og slots? Wala pa? Pasabot, kuwang pa ang inyong gipalit. Palit mo maayo kay hangtod yun masakitan mo sa inyong pagpalit kana makaluwas na na. Kay dako-dako gitag bayrono na sa atong kumbinto niya wa patay kwartang igo-igo, no? Sige. Atong tanawon sa makadiyot ang update sa atong kumbinto aron makita ninyo ang resulta sa atong pag-antos o pagpasakit para sa simbahan.
Muna'y resulta sa mga pag-antos nagihimo sa ato mga namalit og slots o sa ato mga panday, ato mga architects, engineers, nag-antos sila adlaw o gabi mo nang nahinay-hinay o kapurma ang nindot nga kumbento. Niya ang ato sang mga balay nga gipanghimo sa sitio naa na sad tay nabuhat nga laing 4 ka balay. So sa Isintay City na kabalay ang atong nahuman. Gusto mo mutan-aw sa balay? Niambit sa tas ilang pag-antos itong tanawon. Mo na ika sa Isintay 4 before niya ang after murag di man na balay, murag bungbong. Pero agi sentro magodog picture. Ika sa Isintay 5 mausa na siya ang before niya ang after mauna na siya balay na gyugnaw. Ika sa Isintay 6 mausa na ang before niya ang after mauna sa na siya indot na kaisla tanawon. Ang ika 67 mauna siya ang before niya ang after. Murag kapilyang bagong gitukod, no? Cross na laiko. Pero okay kayo. Ito, mapuya na gito nila. 67 na kabalay ang atong nahimo sa sitio. O, pagpagyapon. Sana nag-antos na doon nagyoy maluwas. Muna, di ta mahadlok sa pag-antos kay dunay kaluwasan nga mosunod ni ana, dunay malipay. Si Hesus ang grabe niyang pag-antos, ang iyang yung giluwas ang tibuok katawhan. Hangtod na gini sa katapusan sa kalibutan. Lingiyay mong tupad. Ing nakaamgo nako. Sige. Sunod mo nako ing nakaamgo nako. Sugod karon mag-antos ko para nimo. Ayun na. Nganong wa man mo nang lingi? Aron maluwas, antosa, kamong mga bana, antosa inyong asawa, luwas kina. Mga asawa, antosa sa inyong bana, maluwas kina. Kamusang mga ginikanan, antosa, ang inyong mga anak, maluwas kina. Kamusang mga anak, antos mo para sa inyong ginikanan, maluwas kina. Nga maginantusay na tanan, mga government officials, magantos para sa katawhan, maluwas ta. Di ta mga matay, aning gubat, aning kagutom, o mga grabing mga katalagman nga man-made sa maanang mga flash floods, mga landslides nga hinungdan sa mga illegal nga logging, illegal nga quarrying o bati nga paghimo sa ato mga drainages kay tungod wa maghigugmaay. Karon maghigugmaay na ta para maluwas. Manindog ang katong gustong mahigugma.